Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Nelbs Vlogs. Don't forget to subscribe me guys, my YouTube channel. Hello sa mga Bisaya diha. Luzon, Visayas, Mindanao, buong mundo, mga OFW. Hello! Kumusta today? Okay, my vlogs for today is mukaon ko og breakfast na ako'y pansit, gipalit ako sa akong silingan, na ako ko'y itlog, tapos tinapang isda, na fried sinangag na kanon, ya, na po ko'y longganisa, nakakusudan o, na puro pinalit, pero lutong Pinoy, na butang diha kaya aron mga unta, sa lupin diha, ay putok, ya. Hi sa akong mga friends dyan na OFW, mga nag-view sa akin, nag-followers, nag-comments. Si DJ Maki Helmut from Germany. Hello, salamat kayo DJ Maki. Ganahan ko kasi kag-comment sa ako ba, makatawa magpunta nimo. Og si Kuan, si Katuoy, Jubilin Obregon. Oo, shout out nimo day, taga-asa day kaday. Kung ito mga on mag-ampo sa taha. Pampi sa Baris Espiritu. Pinita na mo gipang sa kanila sa mga on ta. Ako sudan na ako longganisa. Tapos tapos ko'y tinapa, kanang tinapa siya nga kanang isda ang gibuwad balami siya, humot. Tapos ko'y pansit bato. Ito kasi sabi ko, pansit bato ang tawag dito. Nauna ta, pangit na. Kutsara tinidor, og magkinamot ko, tulo ka klase. Unang subo sa inyo, lalo kay DJ Maki, naunta. Dami, tayo. Mga Bisaya, pangaon na mo diha. Kanya nalagay mo ning, be. Nakita ka lang kong tiil, blas-blas mong kuko ba? Kahubat. Nungusan mo kamot man na. Kaan mga bayot. Nga pa. Wala na ba? Bago kaon ako. Buwan ba? Ayo. Pagkaon sa pobre. Madali-dali, itlog, buwad, tinapa, pansit. Paghuwat mo ba yan? Mga iring, saba kayo. Tinapa. Siguro diya sa Germany, DJ Maki lamin yung mga pagkaon no, kay Germany.
Imported din tayo. Kasi ako kumakalaan dyan sa Germany. Noon ko. Puro tayo sa Pilipinas. Nakakahulap. Mugara gini ko. Supo no mukhaan ko eh. Anon ka pa. Okay. Sinangag. Pinalit. Kay ba ka dito sa Pilipinas sa ato. Also dili pagbuntag na ay spaghetti, na ay pansit bihon, pansit, itlog, hotdog, skinless, mga sudan ba ana sayo. Ang mga tindahan sa gawas, ay mga tinda sayo mga buwag, ano. Mura na pinaka-advantage sa ato sa Pilipinas, sa lain na sulo may anak. Malasod ang kilid-kilid. Bukod na. Sobra na sa iring ng iro na pod. Hello, oy.
na siya sa juice kalami. Gusto mo naman. Sa ako na lang ng iring og iro. Ako man sila sudan dali palit na ako. Man ako kaon guys. Ang salamat oy. Grasya sa Ginoo. Akong idugang kasi akong iro og iring pero oy. Na man akong kaon day. Hello bayot, mga bayot, man akong kaon. Busog kaayo ko, duwa ka kakalakanon. Makisubra sa ako ng iring iro. Daghang kayong salamat sa pagtanaw sa akong mga vlog, sa akong vlogs karon. Excuse me. Abangan nyo pa kayo mga sa next vlogs, mga kaon-kaon, mukbang, ug naa, ug may mapalit, ug may kwarta, ug may kwarta mo palit sa kung saan lang ko basta na pang content lang na ako na kaon-kaon. Ug kasi gusto biya mo sponsor, mga kababayan ako, mga FW na bahala mo, mudawat ko aron ako mong ikuan imukbang kung sa'yo gusto ninyo nga sponsor mo na ako. Daghang kayo salamat sa pagtanaw. Okay, bye. Thank you. God bless all. I love you all.